Gigahinan og usa ka espesyal nga adlaw nga adunay lain-laing sorpresa ug pahalipay ang kabataan nga adunay cancer. Pamaagi sab kini aron makahipos og suporta alang ining maong kausa. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Mga naka-superhero costumes nga bisita. Lakip sila sa milingaw sa makabataan nga mitambong sa Hope Drive ni adtong Domingo. Ang kalihukan gilusad aron ma-treat sa usa ka espesyal nga adlaw ang mga kabataan nga dunay leukemia. Usasab sa mga aktibidad ang pagpadisenyo sa makabataan ug mga mask susama sa ilang paborito nga superhero. Parte kini sa pag-highlight nga ang mga kabataan superheroes mismo. I know that you are fighting for them, and you keep fighting, okay? And we're going to fight with you. We're going to fight cancer with you guys. You're not alone. These kids are the ones that are battling every day. They're going for their treatments. Their bodies are experiencing so many things, but yet they still are playing and joyful and happy and not complaining about their situation. So they really are our superheroes. Sa kalihukan gitapok ang lain-laing mga sponsors nga dunay sorpresa ug serbisyo sa mga kabataan. Dunay mga regalo, pagkaon, libreng dental check-up pa sa dentista ug clinic nga partner sa advokasya. We know the struggles of the families. We're not only after the patients, we're also after the ones who also takes care of the patients. Ang mga kabataan giatiman sa usa ka NGO nga miabag sa ilang mga panginahanglan labi na sa treatment ug pagkonek sab sa lain-laing grupo nga makatabang kanila. Sama kang ginang Mary Jane kansang 11 anyos nga anak nga si Matthew na diagnose sa maong sakit. Nakumpleto na unta ang iyang treatment apan kay nag-relapse maong nagpatambal na usab. Nagpasalamat siya sa abag nga ilang nadawat. Kay kung walay foundation sir, dili na ako mapatambalan akong anak kay asa man ko mangita og tambal na ang tambal mahal ba kay kung moana na kag kanang K-pod. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.